Hilokon Guys, nilokon guys. Impas ang lokon. Wala rin. Tanggol. Grabe gid kalambing aning tanggol. Lambingan na ero. Lambing kinsa nang simil kinsa naka kuan na ni asan ka nang similya ha? Jubani na so niya. Ano sa brownie ba? Guys, Lambing kaayo tan-aw ni Toy nga akong nisuksok sa akong ilokan ni dagan pabitas Toy padung sa ko amas di. Ako pud ambak ko kay basta mag-away sila. Parutpot. parutpot guys. Og kuanay guys. Unsa ganin na isda pa? Asuos. Asuos. Nani ganan ko ang asuos ay. Tuyo ko ni nang si tanggol sa kuha. Una na poy kuha. Rin na poy kuha rin. Kumaka na og oy. Dal ito talaga ang amit. Lagi nakabang gid tayo basta. Ay nabuhi ba? Nagtaga diha kay ang pang-agmang nito. Isaw, sabon. Lukon gagmay. Nagtag ko ka ang kanani asa ka. Asa ka ang nagtag ko ang mga medya kilo lagi, sobra medya kilo lagi kuha ni bagta sa lukon. Hindi ina to. Na lukon gagmay. Wala na tami yan. Tami Ano? Pero nagagilok nito. Kana, tami na. Abot iti. Guys, nakuha guys. Guys. Wow. Masabaw yun. Tingog pang isla. Tingog pa ang isla. Daw. Ito isda. Ano ba sa ito? Pura rin. Ako naman. Lakay mabubot rin. Ibes. Dako lagi kayong ibis. Dito ako na ibes. Pero parapot. Ito yung daghan ang isla kabuod ba? Ito agay sila sa dagat. Dagan-dagan na. Dua lang kaitsan. Oh, tuwa pa rin. Oh, Masa? turo. Oh. Kasaman? Turo. Hala. Lami ba yan ang isda? Padoy lami. Wale. Tingog pa ang isda. Yes, si Papa lang ni mo rin kay mag... Tawag ko si Papa. Hindi siya maghagoog. Kawawa pa da. Ang daghan isa ba? Isda rin. Dako iya oh. Diri rin kay. Ano? Tunga ng isda. Ay ako rin lang itong masamad ka. Kana oh. Lahakan. Dada.
Grabe ka. Hindi ako. Ano nagalapok? Magpadoon kami. Sige, isa to itong takuri rin. Kaya basig mabugnot. Mga Sige, pito isa to. ko. Oh, nagkapita. Umugas kami. Okay, pitik sa isda. May hilukon. Ya rin. Hanggang papa naman. Uriya sa mood. Ay. Murag na ina, dalang ako na kawayan. Uy, isda yapon oh. Yapon oh. Ito. Trakito. Apa? Trakito. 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 Naday. Ang taghana oh. Ang kaning mga ibis pa. Ayun na. Bawas ang bisiko. Lubog. Ano hapon kaubon? Di na lang napaka. Ako lang nang pangwaon. Guys, klaseng trakito. Trakito. Ito. Klaseng isda na. Ang butiti mo na nagbuda. Mahanginan ang butiti mo na nagbuda. Hmm.